Hi, mga nice people. Good morning. Today is Monday, January 29, 2024. Ang oras na to karon alas 5 sa kabuntagon. Kayo mi mata kay ang among student magpahatod ngadto sa palo. Kay maayo kuno nang ihatod siya kay kuan man ron ni siya. Exam ron mo no? Imong exam? Exam for the second semester sa ikaduha ka tuig sa iyang pag-eskwela karon. Ban pud ang akong bodyguard. Bodyguard. Kay paman sila'y klase. Si Timit man ron diri sa among syudad. Toothbrush pa amo kuya. Grabe bungkus gana ni mo oy. Okay, ka mga nice people ni anami sa palo miabot kaloy sa Ginoo safety ra ang among travel. So ingon ko sa akong mga kaubanan nga mamahaw ta sa Jollibee ug sa dihang misulod ko sa Jollibee kini laging ignorante. Hindiretso ko sa counter aron mag-order og giingnan ko sa cashier nga ma'am diri apa pwede nga mulinya kundi adto sa ka mag-order ing anang TV nga dako. So naglingi-lingi ko sa akong anak ug asara ang akong mga anak kay wa pa man ko nakatigo ana karon pa man ko naka-encounter ing anang pindot-pindot nga mag-order sa Jollibee kay ang among Jollibee wala pa man ing ana mao to nga ang ako rang anak maoy nag-order. So nangaon mi pag humana mo og kaon amo nang gihatod ang akong anak didto sa iyang boarding house. So, wa na lang ko naga video mga kanais people. Lain na tagagianan paingon na noos ormok. Japan. Ikan mi sa palo nya. Hinglahi mig agianan paingon sa Ormoc me. Pag abot sa Ormoc, diretso na mis baybay. Mao ni ang among ruta karon. So Santa Fe. Yun yung lugar. Santa Fe hindi ni. Uso na jud iron ang traffic light. Napot sila diri ay traffic light. Oh. Lupig sila. Madyo pang Santa Fe kay nanay traffic light. Gamay ra de puglong suning Santa Fe. Nya, dagko sila kabasakan, guys. Dako po di ni sila kabasakan mga kanais people. Mao ni ilang kabasakan diri sa Santa Fe. Dako po di ay oy. Kumayon man di Santa Fe. Kumadyan man di po ng ilang mga produkto. Paingon na sad mi sa municipal og alang-alang. Ato ipon kung pila ka buok lungsod atong maagian usa ta mo abot sa Ormoc. O mana ni alang-alang mga kanais people. Naamanday Jollibee diri alang-alang. Ay, Metro. Una apoy Metro supermarket. Jollibee alang-alang. Andoks manok. City Hall na. Di ara ang ilang di na City Hall municipal. Mao ni ang ilang municipal o alang-alang. Oh, kaumayan oy. Arang daganang humayan ako. Gagyan Dato oh. pa ni sa Negros sa Cebu. Negros Iloilo. Katunghanan. Ah, Ano yung katunghanan din yun natin din yung asam ta age. Haro da ita. Oh. Hello, samto ni. Manguta na ta. Ngadto ta sa kuan Petron manguta na. Made, abang Ormoc. Ormoc. Wow. Straight? Haro na siya, haro. Thank you. Ako pala yung lang mga bread. Rasig malipat ha. Nangyari.
Okay. Ang butas na pala niya. Oo, sila kahumayan diri ah. Huwag ka dalingi ni mo o huwag ka basakan. Sa taga-baybay pa to, pila-pilan. Huwag mga multi-cap. Unsa kay ilang gisakyan, Roberto? Basta, lino? Oo. Ano na pala pera? Apa? Sipyo. Tunga. Ah. May sipal og tunga. Oo. Gato sa ato, Metrobus. Ila, Bilmar. Apik. Humay day ilang produkto din niya. Ganang kahumayan diri oh. Wa joy lain na tong malabyan kundi kahumayan. Oh, pasti lang laparas kahumayan dinhi. Ah, dito. Pikas-pikas lang. Pikas-pikas dinhi. Di pa man dahil magutom di ay. Oo, mau na ilan na. Muna ila tinda. Oo, Na sila tinda bird. Makaon ba atras may kay magdata. mau. Uy, narabi. Di man ni. Okay naman good. Oh, dara, dara. Oh, mamalitaan ni kani ba? Mamalitaan. Dapat sila ito ba? Hapoy lang to ba? Oo. Kuhaan ka ng mga yama. Kanang yama. Tingisan. Dahil, pusa, sundang. Sumis kapag, dali. Pusa, sundang. Sila. Ulit pusa, sundang. Kasukan ka na po. Kabaw. Ya. Injo ni baligya diri Ya. daw. Kayo din ang nag Oh. Boy, Dili. ikaw din sa... Ano yan? Pusa, sumis kabaw. Oh, hindi ko na ikaw dewa. Rescue ka na. ya pido ka kabog tulay. Oh, wala birto basig na Araw. Araw. Ilang nagbutan ako kay... Dr. Kulay, mo yun ka ba? Duha ang tulay. Gusto din ni resila ning duha ang tulay. Oo. Rin puro dagat. Pagat pa, nakablusot. Sobrang. Wa pay lubak ang ilang karsada diri ah. Naamang gani murag panagsara. Uja ang karsada diri sa Kapuukan. Kapuukan pa di pa man siguro. Murag kayo. Awo di ay welcome Kapuukan di ay. Welcome na. Merkado sa Kapuukan. Palengke. Gikan sa Kapuukan paingon sa Kananga, kami ay sasaka sa bukid. Bukid na ang aming saksaka hindi ngayon. Sample. Urmok ko no, urmok na. Dili. Delete. Aw. So, Una pa'y andoks manok na diri. oh,
Oh, paingon na tas paingon din ha. Nabal. Ini nabal. Oh. Haro mo ko, haro. Na. Oh, dito na ta. Oh. Okay, bye nabal. Hinay sa lang. Tsuri mga pot. Mo na ang crossing sa limon. Limon juice, pineapple juice. 700? 7,000. 7,000. Awan kini ah. Katong sudo yan kana. Kato. Kini siya, sir, kuan. 2,000. Ah, Tama ko niya Clara. Kuan, na puti. oh bitaw. Gamay na niya pagad. Ah, Sige na, okay, balik kami sunod. kato ang gamatoy. Yan, 1/4 na ni ma'am. Ah, sige balik rami. Ah, okay. Kanang ganap eh. Kanang gala. Pila ka kilometro? Ika sa Kila to Tukan. Limon. Limon. Kilometro. Ah, Nindot po Kanang karsada, nindot po karsada. Oo. Sa Gomis mo ni. Kaya di lang ninyo. Mr. Torres. Kanang ganin ni nga GNF. Ah, Ay, okay na yun. open mo dahil. Mau na no? Oo. Oo, dito. Dito na. Na, kanang kuha na. Kuha na yun. Awa. Ang na. Si barangay na pangan ba? Highway. Address Highway Montebello kanang. No, na diha. Mo.